I'm alone, I'm alright. It's okay. Meron sa naga guys. Suro-suro yung medre kay gahayik ba? Oy gahayik guys nga. Magdala helmet kay gauwan man. Bantay ka na mag-jogging mag-helmet guys. Putik sa naluwan oy. Pando ka ba ano ba? Gago! Jogging mag-gauwan. Oh guys. Pwede ka mag-jogging na guys. Magkuha lang. Naga ni, naga. At tapos bukid na mag-jogging guys. Puting lapukan, diri lang ko mag-jogging nga. With kuhan man with helmet kay. Protection. Paligid ko panalitan. Di naman sa ko. Para, mama, jogging oh. Ano ta palit bigat? Ano ba ito saging to guys kay guto na guys. Saging ni Pogi ba? Shout out na pala kada eh. Shout out mga katrabaho na itong mga gwapo ba. Mga gwapo, mga gwapa. Shout out na. Doble, Rosindo. Saan naman ka na? Brad, intan na Brad. Intan na naman ka na Brad. Ano yung lubong ang kuhan. Alho. Atay mo rin. Bawang nga, giuwan ang vlogger. Guys, patingawan na rin guys. Patingawan guys. Bawang guys. Ayos nagagawan guys. Yan. Hike mate. Oh. Ano element guys? Dito sa mga oh, diri. As mo diri kay bonus na lang. Silipitos road eh. Sabi ito. Bahal ito, anod ko kan, pantalan, anod. Tanahan ito ron, anod pantalan. May kabarko dito ron, tanahan mo. Tagko ito ito, anod pantalan dito ron. Kawaw! Ay, kawaw! Tara! Kusap ni, tara! Mo ni, exercise! Makaidol! Undang nga kayo doon mga guys. Isaya lang sila diri. Good morning mga idol, mga guys. Yung itawag na pasayan. Pasayan. Kita ka pasayan. Paon naman eh, paon. Ato mi sa do nahan. Kita mig kwan dito kanang
ng pamasulan. Kung pwede ba? Ano gwardiya gwapo ay. Oh. Rubing-rubing, masih ini pwede ron. Ato ng kilawon ron man pasayan baho na trabaho ni pasayan na ba. Pipilang kilo na bigat. Mahal pa gini kilo tabag ka 200. What? Oh, tanaw na og kilo, 200 kilo baho nang pupuwa na trabaho. Trabaho oh. Awa ko na naong doon oh, pasayan oh. Oh, man pasayan. Mana 200 ang kilo sa naga? 200 kilo, nasamot na ni hindi pa ni baho. Naanis mga 600 gurong kilo. Oh, pero ayusoy. Kanang mga baho-baho pwede na 200 kay baho naman na dyan. Gilagong ko doon lang ba. What is it dire mga ka-idol, mga guys? Nindot kay jigingan dire goy uwan ug goy init. Awat karon nag-uwan lang. Mga bikers. Bikers man dire na dire daghan. Kami dili bikers. Motorskers ra mami. Motorskers. Tama dire mga guys. Nindot kay na dire. Oh. Indot gid. City of Naga. Kita ka na City of Naga. Oh, napay I love you. Oh, I love you. Love of Naga rin. Love of Naga rin mga ka-idol. Ano dire? Asa na dapat ani ron ba? Kita view dire. Oh. Kita tibok dagat. Dagat na kita. Dili lang sa tabukid, dagat kita na. Ah, tahu gwardiya jaga tahu bodot sunaro no. Pwede na exercise diri ay tama. TikTok na TikTok. Ah, ka TikTok lang. Nah, ito kina diya ay. Sama ka no. Ayos kina ay. Kamu diri ano mo diri? Wa may kuan diri. Wa may bayad nila. Sige ganahan mo are diri kuan na siya kanang muna kita og Naga City. Naga City. Boardwalk. Ay, boardwalk. Oh, Naga City Boardwalk. Naga City Boardwalk. Ay, paminan ako nagka-ari na mo rin sa una garo. Katong wala pandemic karon. Pandemic aw. Tagsara kay mari dire lang. No. Oh, I love you no. Sign I love you. I love you. Kuno, I love you kada. Love you kada diyan. Wa nga bay, nailango akong kon bay. Paon bay. Tanaw sir bay, nailango. Akong paon bay. Gilangaw ang buang no langaw. Ug di gini kanot si Daron, kami lang kaon duha bay Joshua. Mut mo di ay. Mut. Pwede na sakit barko bay, pliti. Pwede na sakit barko diaron, pliti. Pwede na masa ikaw. So ang ganyan pag-jogging guys nga kanang dili mo panington sa into kana ninyo ay. Ligo ka sa dagat, dagan ka. Dili ka Ligo paning. ka na sa dagat. Di mo balik kag kuan, wala pa dire. Ya, ding jogging di na ka panington na kay basta na makadaan. Ka sisi. Mayuhan ni mo bigari. Ani mi di agi-agi sa kuan guys to. Pwede ni patong kanino? Okay. Okay na ako bro, bawal ni dire. Wala na bawal, dili no. Get out mo diya mga katrabaho. Isilor. Trabaho ko diya sa mga Isilor groups, Isilor staffs. Get out mo diya. Dok. Dok mo diya. Get out. Engineer. Especially Pugi nga pinakakusgang migo nako. Tung mga unay saging ba. Get out mo na tanan. Lamadi, ila inyen sila ni Kwan. Sila mo to chichi. Ato kawan ko dia mga gwapa. Ang mga pinakagwapa dia, shout out mo dia. Ila tiros namis yung lugar ti. Naga. Balik Madrid kay sa una ni Ari Madrid gabi niya wala mo suga kay burn out. Ano ka magkamang lang media oy uli. Karon kay hayag naman niya. O masol ko na mi. Mangita mi ko dito karang masulan to sunahan ba. Dala lagi paon lagi oh. Oh. Nabaho nagmain paon oy. Pinalit na ko nig 200 gamaya. Tama. Kana 200 ang kilo. 2 kilo. Puti na pakalagumag. Sa mua bay kini bay amo nang giuro na anaon bay anaon ba anaon lapok. Kuha na mo ni. Dili palit pa niya mo ni. Aka ni. Ah. Mo ni negosyanteng sakto diri guys. Kay di ka magnegosyo ani. Wala man ni siya brator maging stand nito mo ani. Tanawa lang ginegosyo diri oh. Baho na kayo pa 200 kilo.
Pinipahon ka mo. Asa ka humot gina ba? Pwede na hinaw ng lutak bay. Oh, pwede na eh. May hinaw bay taya na buhay. Hugasi ka na diha. Ha? Hugasi. Hugasan? Ayo. Ate na taon ka bay. Silbi sa daw, silbi sa bay, dili ba? Silbi dua. Silbi. Silbi. Ikaw bay. Abel bay. Ano ba? Eh lagi ikaw ro good vlog naman ka. Grabe yan. So yan. Kung panausang tao ba? O doon sa dito. Wala namang makakuha pa sa amin. Bisig ihon makuha naman ni Ron. Naiho di ba? Wa. Masa dia? Mantaga? Wala ka ng hipon. Ah, hipon? Okay ra. Bulin na. Labay na mo ng uok ng hipon. Indo tagay dire guys. Balik naman ang upin na dire. Ulit kaya kay lapok. Lapok kita nan. Pero kasi minto ani dito tagay dire. No. Ano sig tawag naga? Naga City. Oh. Ata ni Dota lapok kayo. Okay na god. Sige tuyuan man eh. Tamnan mi kahoy dire daw. Kasya. Muna kong pasol guys. Itakasan ni guys. Ano guys? Dali mo kala guys, plato na. Oh, napali mga taga guys oh. Kita mo na. Huwag mo kita. Iyong na mo. Huwag mo kita. Mura ning tentangon, baru kecil ba? Ah. Ay kecil bay. Boy. Okay, hay dia mga kwan. Wala sa kito na pwede na. Kito na ko guys ay. Ingon siya kito na ko no. Ingon akong manager yo. Kito. Era ha. Apa ikon tangtangdaan bay. Ako lang pa akon kawag kutsilyo. Ito na. Ah, ita eh. Ay tangi po noy. Kaya guys. Ini gubot man. Nga guys, nagubot akong pasol guys. Pero ako rin nilagyan ako doon. Putol na ako guys ay. Putol na. Sulog kinuban guys, daghar mi kay guys. Taas sa kay tanan mga idol. Taas sa kay pasula. Lima ni makakuha pa meron. Kung di mi kakuha aw. At tumigwan ni guys. Ano sa urmo ko masol kay Palawan bay kay daghang ko balina do bay. Palawan niya bay, masol bay. Palawan ta. Tudlo ata mo guys kung saan siya pagkut sa taga guys nga dili na siya mahuslot guys. Pinagkaon sa kanang isda. Ayan eh guys, muni si kwambot guys, kita sa kwambot. Kwambot ni siya means kuan siya guys ba kanang gamay nga pasol ba dia ding ibutang naman ani sa taga kay kuan man siya kanang parang nay mo kaon nga dagkong isda di sudit kaputol. Kay uyon rin siya. Anaon ni siya guys oh. Pilon ni siya guys oh. No? Taga ni siya. Taga oh, kita ka na oh. Kita na. Taga ni. Yan naon ni guys oh. Naon. Wala no. Muna mo so na panghabyog to guys. Gross manghabyog miso na guys. Manghabyogay man ko. Oh, daw. Anaon na guys ha. Tuig mo na guys. Anaon na guys. Naon na guys ha, tuyukon na siya guys. Tuyukon na kalima guys. Pwede na kayo na. Hindi na muslot. Na. Ano guys. Dahil pasuod mo na sa bangag niya guys. Ano ba? Ano niya bangag? Imo mo nang kuha nga niya. Kaya namurang bangag badaan ba? Na. Birahon na guys. Birahon. Nainayon na sigbira guys. Yan na bira. Ano mga kaidol oh? Biraw. Tanawan niyo mga kaidol. Oh, okay na kayo. Kamayuhaw eh. Oh? Wala. Mayuhaw. Wala, ni mo na oh. Oh. Mayuhaw ito ha eh. Yaw man koy, wala man koy kuan nga guys, wala koy kanang kutsilyo. Aw, ngipon lang oy, hait pa kutsilyo man oro. Kit-kit nga ni tag kanang kubutan nga buhok ni lamas. Tara. Oh, mana? Diyo karing taas guys. Ayan naman guys. Yan na.
Ada guys. Mo siya di guys. Imo na siya na guys. Imo na siya naon sad. Ana. Itam na siya. Yay. Itam mo siya. Pasud sa nimo di guys. Hilig magpasud bigat. Oh. May kikuha ni bay. Sud. Sud ni sa una bay. Manuluray ko sa una bay. Tara guys. Hilig ka patag pasud. Hilig ko sud. Tara guys. Mga guys ha. Oh, okay. Ako na ibilitusan. Bilitusan sa ni pikas tumoy kay parang dili siya uslot. Oh, tara. Muro na giro dili malak. Oh, Ero ba? parang malak ba kay pag kung dili siya ilak nimo guys. Aw, luoy kay guys. Oh, tara. Naam sa dre. Tusan. Tusan mo siya guys. Tara. Ana, sa inyo kayo na eh. Tunyag shark mo kubit ana. Sisiro ni? Di na makuan, di na putol. Oh. Kung shark mo kubitan ni guys, luoy na kaya di ni putol guys. Bisik ato pa ni barko. Kita ka ng barko dia. Abot ni basulan to, gusto ko pa yun eh. Araw. Ara? Gi. Naol ko guys. Ikas tumboy di ko ang nagubot. Sa gunang kalakiha gud. Ora na. Sus. Ka simple ra. Way budburan ng bato ra na ito. Oh, bato ra na. Bato na pugi. Budburan na pugi. Ah, dara pugi. Paon pugi ha. Dara pugi. Nao ko gamay pugi kay isun magani kon pugi. Ang taga na to bay, diar na bay oy. Diar na bay. Wala ni kon pugi. Ito dai. Ka araban yang tak. Am ka mulayat ka diha. Eh, masuk ka rin. Basta kuha gagpuan ko doon. Tamban. Ah. Sugo na kong paon ha. Naon magpaon pagi. Pero ako paon pagi. Naumsan eh. Ilagong lang mayo. Mga kaidol, mga guys. Ako paon guys. Ilagong. Awa. Panda ako nagpasayan ng ilagong guys. Dagpo lang guys. Lindo. Naon ba? 200 ko na. 100 kilo eh. Naon siya pakat guys. Naon. Tara, naon mo na. Di ka gas lubot pa na. Tanaw ko guys kung kakuha pa ko guys. Kung di ko kakuha guys, aw. Nguli. Muli lang guys oy. Padung mi sa abroad. Guys, terus bulong guys. Sana ko tulong guys ha. Pizza na tanan bigar. Naon na siya. Naputol bagyo at haya. O baka nikaon ba naputol ha. Ito maluulo. Ano? Baka nagikaon naman sa kama. Ano? Ano na sa pizza? Awa? Saya na. Oh, yan sana. Mabang kayo. Apa na kayo? Bitar-bitara lang. Ya. Mabalik ko pa pasulay. Nanti taas dia bumi mana gubot. Ah, okay. Okay, habyugan guys kanila ka. Basing makuha nila ng barko. Ang barko. Wagin tao. Oh, gede isda jadi guru. Hadlo ko isda ko. Ada ko na. Ya. Naro. Tao ni ron. Uli magkawa may kanon na to himutan ng kilaw.
Ingawa sa yung dagata. Isda. Hirog yun. Hirog kita na bay. Huwag kita ikat budbud ako na bay. Malin. Bay bay. Atong subnikan bay. Tutla. Ana ba? Ana ba na? Tanya ka may isda gapon. Masam pong isda. Alas ito masula. Wa isda. Sige na. Pero palatar gapon ng tubig. Nahulog ko pa ni. Nina ya nagbitad. Labuan ako ba? Aten. Basta ang tubig. Napay mo paon? Nara, utan ah. Hadlok. Paon ang tumoy-tumoy? Udagon. Baho. Ah. Mabasa kayo ko pa sul. Bayan ko rin. Kapan kasi isda ni bay? Kita ni nga ron. Basta nag-vlog ang isda. Ha? Basta nag-vlog ang isda. Hindi na ko ay ka-vlog ang isda ni bay. Guys, kunin na namin guys. Kapag may kuha ko sa kabuok. Kuha ko sa kabuok. Pila na ka oras? Usa ka oras. Na isda dire. Gagbay man kayo makatubo. Luya ang isda oy. Kasi na ko oy. Balikan ta sunod. Lagi bay. Kuha po ipo no. Saya ng pauna na. Kaya po na. Pila na yung paon mo? 200? 1 kilo, bukan ah. Balik ko buwan da. Bailo na sa. Kaya yung panghabiyog, Joey. Ang panghabiyog, guys, may ayo. Huwag yun, ikaw, kabuk. Paningot na lang i-itsa dire, wag yun. Ngayon tusik-tusik, palataman, di ba masakap? Bukan yung gagmay kung tagaan ni bay, kaya yung mga palantabay. Kuha ni bay sa? Oh, katanggag man taga. Nagpul din yung tagaan ni ay. Ang laod, guro yung tagaan ni bay. Dagko ka ng taga ni magipalit eh. Guys, uli ni guys, zero ni guys. Abi dito ka oras na pinuluwa kayo yan. Ikaw balina mong pasulurot. Oy ayo guys. Oy ayo pumasol guys. Yun barko lang pasulon na barko galo barko. Sabi Barko ka, na lang oy. ang vlogger mo uli na lang kay wagi ko ko. Zero gyud. Lagi mi guys, zero guys. Luwag na ako. Mingo guys. Abta ko sa ka oras, wagi bibisag ko sa kabok. Uy, kubit oy. Ultimong palata wag ni kuha. Ngayon ka suggest na barko lang ko nung pasunon na makuha to. Uli namin guys. Hindi kayo masul guys, zero. Pag pa na nag-bike, nindot pa kayo. Mali lang yung country guys. I-construct na eh. Apit naman. Oh, okay. Buta guys. After ulan ganyan pa yun din eh. Zero pa dyan, may kuha.
200 ba itong kilo mong gipalit nga pasayan? Ala tong Lamay siya kita eh. Malon pa. Social tis dada yata yung unong kaon. Dito gusto ka buok. Oh, mga bikers oh. Nindot yung mga bikers. Hello mga girls. Hello mga guys. Ano mga bikers oh. Ano mo dre, bike mo. Ako i-read dre. Yeah. Pwede yung bike ituslob sa dagat human. Mandar ang gyapon na kao man makina. Hindi mo tidatan oy. Pero bus balay. Tayao na yung bike. Makuhaan mo na sa dagat. Ikaw na rin mag-invite no? Ala. Good ride ko mga good ride. Ito na ito tuwabay. Pusing ka? Guys, pitanin nito guys. Snoopy na ron guys. Pasos ako. Rampa ba? Dito diyo. Oh, tutuwa no. Oh. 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 Kubuk to. Oh. Dito dito. Oh. Dito. Oh, ang dagat dito. Dito tayo. Dai ba ni mo dire? Dai entrance fee? 1,000? Oh, there. Ano kayo doon? Ah, dagat. Untuk dagat bubuan kayo. Ini barko na mo dia. Kagahan ng mga kanda. Mga siminto. Siminto sana ka. Ito jogging dre. Ay jogging dre. Doon may uli guys kay gutom-gutom may daw pa dyan may kuha. Ayaw mo 200 nga gipalit sa pasayan. Gibayluan ra na magbato dito. Nasa naman magkuha. Sigos ka buok. Kaya ang taga guys, buti ka nagkuha na palit. Reklamong isda oy. Asa ko sila bitpakti sa lubot pa ko na sa lubot yung nakaon niya. Ay. Wala yung TikTok, sayaw ta ni. Nana ba? Saya ta bay. Saya ta. Luta sus royan dre. Gabihan ito ta mo ni. Boardwalk. May Boardwalk kan? Ah, Boardwalk. may boardwalk nila. Boardwalk. Ito dre. Kan kita walk masag boardwalk kan? Board. Ha? Mag-board kuno ka rin, yari ka mo work. Ah, mo din na de. Hindi ka pa sana yung board. Ari na ka rin mag-work, boardwalk. Hindi ka pa sana rin kuno mo. Maritan, noon kita mag-boardwalk. Kung mag-board kuno ka, ulit eskwela ka, mag-board ka, human mag-board. Nya mo trabaho mo ka na, di ba? Trabaho. Ari na ka rin mag-work ko. Debdad lang ka rin. Mga bato sa boss. Mayuhan mo gari. Anak, simple na hiuban, boardwalk. Adutang porma dai bukit kita ke bukit tu. Kita mo gari ka? Kita ngene ko sama bukit. Adutang piling mo dai mura ka kuan ba. Oh, Magisa ka init kayo. Init. All me guys. Hi ma'am. Hello. Ke TikTok mo ma'am. Ah, hello. Hey ma'am oh. Gabi hadir gana mag-jogging dito gabi basta kunto na kayo. Gabi ida ka mag-jogging o gabi? Gabi daghang jogging dire labs na mo ta kunto. Pistray. Pistray chop. Mali chop. Sini ka na pistray. Pangalan ba? Pastry shop. Ah pistray. Pwede rin pastry. Pistray chop. Unsa makaon dire ba? Ano magagawin? Ay model oh. Cake. Oh, nani model oh. Mga pastry may nadira. Pistray. Oh, pa model lang. Picture ba? Suya ka? Tuya na ko. Manguli lang ta, kung kuha. Hindi tayo, yata yung kwarta 200 na naurot. Malit yung kwada. Paon. Okay, nakuha sa kabuk, ibis na lang. Ikas lab. Ah, remis labo. Ano yung lab nila oh? Lab. Kumari ka no dire. Kumari ka mo dire. Lagi mo lab sa gusara oh. Picture mo yung labo. Lab. Guys, idol. Mo yung lab nila dire. Kung love first sight ka, kagata. Saan na ba? Love first sight. Love. Hindi na gawas ka. Bawal mo na lang suot ka. Ano ka? Singgo doon.
Awa, kira. Sige yo. Oh, ano daw giro? Ano daw ngayon po di ba? Pit. Oh, kanap. Pit. Oh. Say pit, piting room. Oh. Gago! Hindi kang krumulinggo dito, pwede rin mag-pit rin. Hindi lang. So Bisaya ng pihit bagger. Palo, attraction, information, technology, high-tech. Oh? Oh? Amo na ni ba to sa buot ang pihit day? Palo, instruction, intellection, technology, high-tech. Mayuhan yun. Mayuhan ni ba to? Ay, pit. Ano ba naman? Sabi naman, love siguro. Hope na hope. Hope? Oh, kung nasa grilyo ba? Rilyo, oh, wow nga na eh. Hope. Guys, nasa guys, mga idol. Gutom na kayo. May buwan, matulog na kami. Pa. Ito, sabi. Diba? Guys, bukong ko ni ay, Tonyo, dami na siya. Hindi siya matiplan ni. Ano ba rin? Nanaga na siya sa side. Bukong ko ni Tonyo. Ito tayo, itig ka dahil. Dili mahaw. Oh, nakangin ng tao rin yun. Awa. Ano siya guys? Na, busog ka. Guys, tutulong mo yung idol guys. Nakikis ka ron. Hindi ka ron. Pasol, right? Wah, sa skabok. Atay, nagaan na ay. Bato rin kagat sa mong taon. Yang uli na na. Ulit tayo. Salamat ma'am.